Points of News. Punto por punto nga mga opinyon sa mga mainit nga mga balita. Points of News. Kauban ng inyong kaistorya. Ardison Tulibas Arsua. Kining Katniel breakup, mga kaistorya, dili man tanako ni hisgutan karon, pero ako ning hisgutan sa lain nga anggulo. Ang akong anggulo aning trending issue karon na Katniel breakup is nagpakita lamang na kadaghanan sa mga Pilipino aduna gyoy kultura sa pagkamarites. Ano man mga kaistorya, tungod kay daghan mga Pilipino ang apektado sa pagbulag ni Catherine Bernardo o ni Daniel Padilla. Makita man nato na sa social media platforms kung sa kaapektado ang babagang duot sa mga Pilipino. Well, in fact, kung atong unahon-naon mga kaistorya, kining break up ni Daniel Padilla o Catherine Bernardo, this is a personal matter. Personal matter ni. Panagbulag sa Managuya, kung sa ilabot nato kung magbulag ang Managuya mga kaistorya. Diba? Pero tungod kay ang mga Pilipino aduna kitay kultura sa pagkamarites, buti pasabot, aduna kitay kultura sa kanabitaw makialam sa kinabuhi, sa laing kinabuhi, mo nang apektado ta. Ang katawunon bagid ani mga kaistorya, mas gihisgutan pa nato karon sa social media, mas apektado pa ta niining panagbulag sa Katniel kaysa issue sa climate change, kaysa issue sa pagmahal sa presyo sa mga batakang palaliton, sa pagmahal sa presyo sa lana, kining giyera sa Israelita o sa mga Palestinian nga adunay mga Pilipinong apektado. Ug uban pa nga mga problemang dapat unta kita maapektuhan, wala ta maapektuhan mga kaistorya. Para sa ato kining mga problema sa palibot, kining problema nato, kining problema sa atong nasod, normal na kini. Ug ang dili normal kanato karon kining panagbulag ni Catherine Bernardo ug ni Daniel Padilla. Daghang kayo mga nanggawas nga mga opinyon, mga komentaryo sa Katniel breakup. Pero kung mayroong kag opinyon, komentaryo, suhestyon kung unsay atong buhaton niining naglisod natong ekonomiya karon, niining atong peace and order situation, kining atong illegal drug problem, kining problema sa West Philippine Sea. Wala kayo mga istorya. Mas daghan patag nadungog ng mga komentaryo, reaksyon sa Katniel breakup. So again, kining trending topic karon ng Katniel breakup, usa lamang kini ka indikasyon mga kaistorya nga kitang mga Pilipino aduna gid kay kultura sa pagkamarites. Dali ra gid kayo i-divert ang atong hunahuna mga kaistorya. Di ba? Naon tay mga seryosong problema sa nasod, seryosong problema sa atong mga panggobyerno, pero suddenly it is diverted by this Katniel breakup issue. So sabay inyong ma-istorya niining atong topic karon. Please write your comments below, and please don't forget to follow my FB page, my TikTok account, Mag-Istorya Ta Infovlogs, and subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Ta
Info Vlogs. Daghang salamat mga istorya and have a nice day.